No? So ang ministerial priest sila gyud ang authority sa pagtudlo sa matuod nga kaalam. Kita sulugoon lamang, hinugyanan lamang pinagi sa Ministry of Apologetics. No? So maning masayra nato pag-ayo. Unsa man di ay angay buhaton kung moadto kita sa kalang lubnganan. Dunay upat ka maayong butang nga gisugyot sa simbahan nga mo kini maayong buhaton. Una, sa pagbisita nato atong limpyuhan ang mga lubnganan. Mo ni unang buhaton. Ikaduha, maghalad kitag bulak timaan sa atong paghigugma kanila. Ang bulak na symbol of love ngadto nila. Kaya ang gugma di man makita o kini makita diha sa paghalad og bulak ngadto kanila. O ikatulo, ang angay buhaton mao magdagkot og kandila. Ang kandila nagsimbolo sa kahayag ni Kristo. Kanus man tagihayagan ni Kristo diha sa bunyag. Unang magdagkot ta kandila nagsimbolo sa kahayag ni Kristo, unya ang kahayag ni Kristo diha sa kandila ang nagsiga si Kristo ug ang kandila katong wax nagsimbolo sa atong lawas nga madunot. Nga mao nang ang kandila kadugayang siga ana madunot na siya. So kanang wax kanang puti nga makita sa kandila nagsimbolo sa atong lawas nga madunot. Ug kanang kahayag o siga nga naa sa ibabaw sa kandila nagsimbolo sa kahayag ni Kristo. Mao na nga maghalad tag kandila, magbutag ko tag kandila ug magampo nagsimbolo ang kandila sa kahayag ni Kristo. Ikaapat, maghalad og pagampo alang nila. Kaya ang pagampo maoy ilang gikinahanglan dili ang biko ug unsa pa nang ibutang diha sa kanang lubnganan kundi mga pagampo. Ug kana mabasa diha sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 6. Nagaingon diya sa San Pedro, og mao kini hinungdan nga ang mga maayong balita ginawali kanila niadtong nangamatay na. Aron sila ang mga patay mabuhi, ingon nga ang Dios buhi usap. Mao na nga unsa may maayong balita alang kanila, dili ang pagdalag kanon des menteryo, kung dili ang paghalad ug pagampo alang nila. Mao kini ang mudangat nila nga maayong balita. Mao nang dunay mga pagampo ug misa. Usa hangyon ako uban sa atong pare no nga magmisa karon. Kung magsugod na gali ang misa, muhunong na intawon ta sa atong mga personal prayer, atong novena. Personal nato nga pagampo. Okay kay na. Pero dili na okay kung dili ta mutambong sa misa. Hunonga ang inyong tinagsatagsa kapag ampo ug apil sa misa. Ug human sa misa, balik sa imong tagstagsa kapag ampo. Ug kanang pagpaghinlo sa mga lubnganan. Kanang nagbasok diha akong hangyoon nga magsugod gali ang misa dong hapit naman magsugod pahulay sa amo ana ug ang mga tagtungod mo apil sa misa basta katoliko ta pero di gali katoliko na di lang magsaba no maminaw lang pod basta kay importante atong marespeto ang santos nga misa kay sumala sa atong pagtulunan mao man kini ang gitawag og the highest form of worship pinakataas nga pagampo ngadto sa Dios ug si Kristo mismo ni adinhi sa santos nga misa panahon sa konsagrasyon. Mao na kung di ta maapil sa misa, gitalikdan nato si Kristo. Mao na din man sayop ang pagampo diha sa atong mga lubnganan, maayo man kana, apan ang labing taas nga pagampo misa man, busa pwede nato nang biyaan mutambong sa misa o kahuman sa misa balik sa atong satag-satag sa mga lubnganan ug magampo ngadto sa atong mahal sa kinabuhi. Ingon ana lang. Ug ako pong gipahinumduman ang mga bata diha sa gawas. Nga kana mag-aso-aso diha, dili taw na pagtulon as Katoliko. Pagano kana dong? Bawal na siya ato mos gawas, no? Kay dili man nga ipagawas mo kay di mo Katoliko. Kana bang buluhaton nga ingon ana pag aso-aso. Kay iya man ni sa simbahan, kinahanglan ang tanang buhat diri gisugo sa simbahan. So kana magpaaso-aso di na iya sa simbahan, iya kana sa pagano nga pagtulunan. Atong ipasabot nganong dunay dunay mga kalayo panahon sa sementeryo sumala sa naandan. Ingon ini. Sa panahon nga dunay pay mga sanglahon nga no dunay minteryo sa sanglahon ilain. Pare ba sa una, ang minteryo sa mga biktima sa COVID gilahi. Sa una pong panahon wala pa may COVID, sangla. So ang minteryo sa sanglahon ilain. Ang maglubong didto gituhan nga daghang kagaw ang naastiil kay simpre sanglahon man to nga minteryo. Mao na nga sa purtahan sa minteryo dunay kalayo. Kay wala pay disinfectant sa una. So ang disinfectant sa una kalayo ra. Mao na nga ang kalayo ibutang dito sa purtahan aron iniguwa sa mga maglubong sa mga nabiktima sa sakit nga sangla, idangka ang tiil aron mamatay ang kagaw aron di madas balay. Karon kay di man ni minteryo sanglahon ngano na pa mga pa aso-aso. Wala na sa dili. Kay dili sa to pa aso kundi dili kayo gyud bagag gyud nga arang makapatay sa kagaw sa naas lapalapa.
So kanang aso-aso murag palina-palina dili na iya sa Ginoo. Iya na sa pagano nga nagsimbag Dios. Busa mga bata, palihog lang, ayaw mo diha. Kay doon na po doon tao'y mga Katoliko nga inosente, mulakang po, babayad og piso. Di man na iya sa simbahan. Kung iya pa simbahan, li minister unta ang magbantay diha. Pero kay mga bata man nga mga kadaplinan ito nga kaigsunan, no? Dili na iya sa simbahan. Mga igsoon, mga bata, wala daon mo'y katungdanan sa pagpangitag kwarta. Ila pa na sa mga ginikanan ninyo. Ang iyong trabaho pagsugot sa ginikanan. Busa ngayon tamo diha dito ra mo in taon sa gawas sa sementeryo kay bawal na diri kay pagano na di nato sa sagulan ang pagtulunan sa atong simbahan pagtulunan nga dili iya. So oras naman siguro no, hinaot nga masabtan nato ni balikon nako ang purgatorio naa sa balaang kasulatan dapit linisanan karon ang atong gihandom ang kalagras purgatorio ug ang kalag sa langit katong mga santos na. Walay apil ang mga sala ang kalag nga tuwa sa impierno. Katurang naa sa purgatorio. Unya ang mapurgatorio kadturang mga nakasala nga napasaylo. Dili kadtong nakasala og dako kayo unya wa gyoy pagpasaylo pagkumpisal o masantalanahan bay noon niya namatay. May impierno gid na. Ngano man si Kristo miari aron paghatag og pasaylo sa mga tao. Pero kay ang tao nga di man gyud modawat sa pangayag pasaylo. Dili man gyud magkumpisan. Naa sa Juan 20:21, 23, ingon si Kristo sa iyang mga tinun-an. Kung ang sala sa mga tao inyong pasayloon dinhi sa yuta, mapasaylo sa langit. Kung dili ninyo pasayloon dinhi sa yuta, di pud mapasaylo sa langit. Busa dunay pagpasaylo nga gihatag ni Kristo nga gahom ngadto sa iyang mga tinun-an. Mao na nga kita, mga Katoliko, kung namasakit gani adto in taon tas mga sapari. Santiago 5:14-15. Kung dunay nagmasakiton sa inyong balay, ipatawag ang pari. Sa ngalan sa Ginoo magdihog kat salana. Ang maong pagampo inubanan sa pagtuo makaayos masakiton. Ang Dios mo pasaylo sa iyang mga sala ug moayo sa sakit. Kinsa ipatawag kung nay masakit, pari, pinagi sa talana. Dili batang hilir. Ayaw mo anang batang hilir? Kay di na ato sa simbahan. Iyan na sa fallen angel. Busa mga igsuon, kay nagmagsugod na ang misa, magmatiruan ng tata sa itong pagtuo sa simbahang Katoliko, pinaagi sa hugot nga pagampo o pagtuman sa mga buluhaton niini. Daghang salamat og mayong buntag kanatong tanan. Atong andamon tong gagulingon an ngadto sa santos nga misa.